5 ka miyembro sa usa ka magbanay sa Cagayan de Oro City ang patay human nga nasunog ang ilang panimalay. Apan niyang gisusi ang lugar, nakita sa otoridad nga dunay posibilidad nga gipatay ang mga biktima una nasunog. Ani ang report. Ay kipensa kay ang wire, hulog ang wire. Kailang linya. Pasado alas 8 sa gabi, adlong Martes, nabulabog ang mga residente sa sitio Sumpong, Barangay Indahag sa Cagayan de Oro City. Human miulbo ang usa ka dakong sunog sa lugar. Gilayon kining girespondihan sa kabumbiruhan kung asa miabot sa first alarm ang sunog. Napakgang ang kalayo pasado alas 10 sa gabi. Apan sulod sa balay nga nasunog, napalgan ang 5 ka mga patayng lawas sa tao nga nalakip pagkasunog. Ang mga biktima mao ang magtiayong Meljen Galpo, 31 anyos, asawa ni ini nga si Manilin Galpo, 30 anyos, ilang mga anak nga si Yolem Galpo, 7 anyos, og Jojo Galpo, 4 anyos, og si Maggie Ipanes, 25 anyos, nga igsuon ni Manilin. Sanglit active crime scene pa ang kining lugara. Nagpadayon ang investigasyon nga ginahimo sa kabumbiruhan uban na pod ang PNP aron masuta kung unsa bagayod ang nahitabo dinhia, kung namatay bagayod ang mga biktima tungod sa pagkasunog sa ilang balay o kung gituyo bagayod sila pagpatay. Sanglit adunay mga ebidensya nga makita diri sa lugar nga nagtudlo nga posibleng gituyo ang pagpatay sa mga biktima, susama na lamang niining usa ka buhok sa tawo nga nalambod dinhiya sa usa ka tanom. Duol sa fire scene, makita ang mga nagpasad nga dugo, ingon man tsinelas nga daw nabiyaan. Makita sab ang porma sa yuta nga daw murag adunay giguyod sa lugar. Ana-ana sa punerarya ang mga patayng lawas sa mga biktima ug mismong si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarex Uy ang mibisita aron hinabion ang mga nahibiling banay. Sigon sa mayor, sa gubangon na sa LGU ang pagpahiluna sa mga biktima. Gimando sab sa mayor ang paspas nga solusyon ug investigasyon sa kaso. Ang amahan ni Manilin ug Maggie daling miabot sa Cagayan de Oro gikan sa Camiguin Island. Hilabihan kuno ang ilang kahikurat sa nahitabo. Sanglit wala kuno sila'y nabalang kabikil sa ilang mga anak. Kurat kayo. Bago pagod mi tawag text anang mga alas 7. Wala na siya nagbalos dayon pag alas 8 kay kada alas 8 man ang monitor sa iyang bata. Ang magulang na may nagtawag na ako nga nasunog ang balay. Karon, padayon ang investigasyon sa kabumbiruhan kung arson ang nahitabo o namatay gayod sa sunog ang mga biktima. Sa pagkakaroon kami, nagid mi aning number 1 na mo nga aspect nga gitutukan sa pagkakaroon tungod lagi sa mga nakita dito sa fire scene nga mga kadudahan but mao lagi sa pagkakaroon kanatanan na mga pulos mga pagduda. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.